May gabi Bombo June ug sa mga naminaw sa Bumbo Radyo. Okay, ma'am, mamay mo nimo isulti ma'am ang kinatibukan nga istorya, gikan ka sa City Assessors, nabot ka sa Operation Second Chance, nabalik mo Mm. duty sa City Assessors, 10 months mo nga wa suldoy. Ngayon niabot pa rin 10 months nga wa suldoy. Isa-isa kuno gikan sa sildanan ma'am. Sus, urag mo nang taas kayo nga storya Bombo June no, pero gasugod na siya sa June 1 last year, 2023, nga gyatagan ni og reassignment order nga pirmado sa atong City Mayor Michael Rama. Naila unom actually may Bombo June. Unom may pero ang kaming upat nga karong wala na swelduhan mao ang nabutang sa kanang ino na to ang office dili kayo ing anak ka okay gani ang duha na mo kakauban okay ra ilang opisina so mao nang wala sila ga-appeal sa civil service. Okay. Happy ra copy Okay, Bombogin. pila ka years nagtrabaho ito ma'am? Ay karon is the 19th year sa akong pag panarbaho sa Cebu City Hall. Karon 19th year na ako. Karon yung exact day April 18. Eh, 19 years na ako Bombo June. ako ay 18 years no? 19 19 years. years. Regular ka? Regular ko pag 2012 sa time ni Michael Rama, siya yung nakapa-regular na ako. Unsa imuhang designation gani sa kuan? Unsa imong ranggo diha sa City Assessors? Sa assessors, Oh. ang Local Assessment Operations Officer 3 or ang shortened kuan niya is LAOO 3. Muna ang ako ang posisyon sa assessor's office. Okay. Onya, unsa ba yung rason nga gilisod-lisod ka? Basta nag-date tumulak ka pag last election? Mausap na ang among pangutana bitaw pero sige lang kay ino nato na may change of leadership kay sa kana nga time June 1 ang nag naman pud sa among office is dili naman si Ma'am Lizelle Calamba. It is already the wife of Attorney Colin which is Dr. Maria Teresa Rosel. So ato na siguro sabton nga nasigod siya mga sinaligan nga lain. So basin mao pud na ang rason nganong iya na lang ning i-assign og lain nga office. So kana ako ara nga opinion. Pero wala ka mag-apil-apil sa politika sa nakalabayng piniliay. Wala jud. Ever since pagsugod nako 2005 sa time na ni Michael, no, sa time ni TRO, Tami Osmeña, wala ko gapil-apil og politika kay aside nga kanang nanarbaho raman gud ko kay pamilyado ko. Kanang dili sa jud ko yung anak ka ino na to kanang para sa uban ba nga iso gani kayo nga magpakita kung asa ang ilahang gilabanan. So silent type ra ko kaming sa akong grupo. Okay. Sige, so kuan na kini ang 19 years na taas-taas na pod na unya. 19 years. Oo. So si Mike Rama dahil ang nagpa-regular nimo unya makuratan Yes. tao ganun nga gilisod-lisod mo kay mura bagga mapugos mo undang anang i-assign mo lagyo unya wala mo haom sa inyong trabaho kay di man mo linya ng magselbi kag o sa trabaho mo nga to sa Operation Second Chance gani ma'am? Kuan ako kay as house parent. Ako mo pinaka ino na to noon kanang ang pagtatrabaho as house parent no dili man alalim. Believe ko saludo ko sa nag house parent dira nga center. Pero ako nga dili mao ako ang experience dira kana murag atras ko. Pero still ni try ko mo work dito Bombo June. Stay ko dito for pila ka days kay akong gi-observe ang environment and then if makaya ba nako pero pagkaibalo na ako ang schedule sa duty is dapat 3 shifting. Imagine 7 in the morning to 3 in the afternoon. Yeah, next schedule is 3 in the afternoon to 11 in the evening. Yeah, ang katusang 11 in the evening to uh, 7 in the morning. So dira pa lang murag nakasense na ko nga agoy napabi ako'y bata nga gipa dede anak nga time 1 year old and then tubak ko ni akong anak Bombo June. So actually gahangyo ko bisan kinsa lang akong gidul atong nga time nga ma ma-assign lang ko og day shift nga job nga pwede man ko ma-admin sa center pero more sad to say walay ni tabang nako. So mo tong niya pugos na lang ni nga mo appeal sa civil service because naman kabalaod nga katungod man nato isip empleyado nga pwede ka mo apilar para ma-review sa civil service kung sa ba jud dapat jud basihan nganong nireklamo ko which is on our favor nakita nila nga di jud mao ang
balhin namo. So they had the decision and the resolution in favor namong upat. Kasi kag plate ma'am kay kalayo anang karunasan ang plates motor habal-habal na pwede dakuha. Ang Bumudyo na sila service manukad sa DSWS Labangon, and then mo na yung sakyan padung dito sa center na Inig duty nimo ini gabi magdada kasi mo anak imo patutuyon. mauna ang ila siguro is ni work man sa uban nga kanaging mag-pump ka, pero mo lagi mo ra kong hangyo nga pagagabi ra baya ang ako ang nahuga ako nang ako na tininggi ko ang akong self para sa akong anak ba nga padede sa gabi So mo nang ang langan dadon akong anak, or if mag-pump man ganing ko, ang akong trabaho isip house parent, ma-neglect na nako, di ba? So mo nang ni kuan na lang dito, I find a way para mabalhin ko, or any nga way nga basta dili jud siya haum sa ako sa center. Pero sa